If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Makadaog ka! Ikaw na ka na makapit sudan! Balit makakaon ka, makadaog ka dito kay nanang. Buy in, win-win. Oh, ana. Ato. Tapo na ko. So, itong TLCL. Sila ka mo. Sarap po. Pagkaon ka sang TLCL. Karong kuwan. Bulan, dito na ko. 51 pa ka. Hindi lang, yung ko utang ko. Karong, utso, hapit na. Gani, September 8. Dala naman niya. Nak, ipaano, dali ka papatupan, Bi. Ha? Uy, mawala. Ito lang ginadala. Kasama, Bena. Tumay? Isa. Sus? Ano ba ito? Anak dia, oh. Ikabu! Nak, Ikabu! anak dia, guniti dia. Padala tong pork diri uban ba? Dire, ubi. Anak dia gunit. No. Ganit. Nya magtindog ka dire. Wala tindog, wala magtuduhan. Ayo, anak. Anak ba, anak? Anak, sige. Ang naong ba? Nagkuba. Nagkuba ko ng naong. Nagkuba ko ng Hoy! Be. Asa na yung mga buwan? Asa yung mga Be. Ikaw na ko idar ng balay. Dali. Baba. Isa! Sabi ako! Abdi kayo siya mukha, Chris. Bi ako. Ay! Abdi kayo siya. Waa, dali. Siya mukha, bi ako. Bi ako! Eh, bunalan ako sa agra. Mama, lagi ko to papa dito, oh. Patong hotdog dito ka. Muna akong giingon. Pagkuha guys sudlanan dito, be. Ibutang na guys sudlanan. Ina, ibutang na guys sudlanan ka. Ay, Ay, na, dali na, oh. Yan, sige, ay. Dali na. Gentleman. Gentleman ka, sige. Tarawal suit, ha. Gentleman ka, sige. Ay. Nako. Ang flower si Dio? Flower ba? Ito na ako yung gilabay. Gentleman kayo. Dagan-dagan yun siya. Siya yung mukuha sa ano. Abi na, be. Da. Abi, be. Batod na dito kay Papa, oy. Napaluto na daw pa. Eh, wala pa na import. Isa. Saking sa. Pati supi. Uy, ginawa ko sa timaan. Uba ka lang kamunan. Abi. Dili. Isa! Ang nakakaraw ka yun. Yan na loaded pa. Dire mo mga aon sa labas.
Tanaw Paula, likod-lingkuran ran, kadaog. Si Gracia, wa pagod na kadaog. Wala nang jabang ko makaon. Dito, oh, bantang dito. Ay, sip-sip. Sapot. Kasugdan siya ang wifi nga, 100. Ano, pupos ko wifi dyan. Hello. Yan ko mo kaon gaya. Paula! Gatag barato! Hoy! Paula! Ayaw, tanawal mo ang Facebook. Nakay cellphone? O, gitag na ko sa imo ha. Tanawa dito. Tanawa lang, good ba? Ay, sige daw po. Tanawa lang. Tanawa gani na kay gitag sa imo ha. Oh, diha ka. Makita. Dali ko, makita ko. Ako sa timangan ka na to. Kaon ko na ka. Wa pa ko. Di ba ni Maruya? Maruya. Di ba? Tanawa. Di ba na maruya god? Kami dapat. Sang! Sang! Ay na! Mahal makata. Ano sa dali o? Tuwa tayo isda. Anak ko tayo niya siya. Kasi na ulo. Ha? Waman to mo ang Facebook no. Paula Joy mas tama. Albante, alto to. Wala lang wifi ka dali. Albacete. Natagta ka wala. Naminsan ta ka wala. Sige, malaging bayot naman. Luto ako ang sudan. Oh, nakisudan. Ay, dali, palit pa na na. Bayot na na. Alam? Lagot ngayon ko sa pagpit ng binbilin, gibutangan nablag ng tubig. Mo pa gibilin-bilin. Yan eh. Apepe! Bilin kayo. Ano kayo ka magkabayo dit? Ha? Utang lihat pa eh. Tanawa si Nino. Gawa ya! Tubig! Balik na siya. Tubig. Kabalo ka mula ba? Kabalo ka mula ba? Di ba dili? O, kita mong labanan. Mama, o. Ano magkukugawan? Kami nagbibiyak na bitsa mo mga plaster to na. Ano ha? Nililabtan. Dili lang Di butang. baka makita oh. Oh, worth of barbecue. Ano day? Ang tanan? Dili, Juan. 50. 50 pesos na cash, 50 pesos worth of barbecue. Ito si Mamalula doon. Tapos Mamalula doon gano'n. Pwede na, Mamalula. Ako yung nakadaog. Ito, atraka na po ito siya. Kato may agit yan dan. Talaga. Sige, ma. Ka, mag-make up ka? Mag-make up pa! Hoy, dili ka mag-thank you. Wala pa tanaw man. Kung i-claim na lang mo, mag-video pa ta. Ay, kwarta mo dali. Ay, excuse me. Excuse me. Good, ninyo. Excuse me daw. Bawa o ako. Da. Ibat. Hoy! Excuse me. Sila gina siya. Sige. Oh. Diki! Ano nag-absent ka? Ay, Sabi na dali. Bye-bye. Sila ba? No class? Oh, no class. no class today? No. Ayun No. pa. Chat si ma'am. No class. Diki! Diki? Pino ka daday ba? Ay, wala baba oy. Ay, wala baba. Kampuligan. Baba din. Wala na yung baba. Tama, ito din. Oh! Pagdalay mo kanon ha. Ano ko mo ganyan? Hoy, hatod ni dito mo! Dito na di ang papawa na may klase. Sino ang magaling mo niya? Kapoy nito. Absent to door captain. Ay, kaya ginawahan ay na ina. Nay. Ay, kaya ginawahan ay kaya iyang papa nang andoy di kahatod. Kita kahatod mo gusto ginawa siya. Dati para di makahatod. Sige, dali. Kaon sa dito. Ito na dali. Dali. Yan, lasa ka! Pwede nag-pork. Isip aniya. Ito na. Ito na, te. Lapan. Da. Imo, tatiil man mo no?
Ito, telyo ko. Patay. Ba't hindi ko makanta? Ano ba halin na? Ang bigla. Magmas na gud lagi ko. Ambot. Hina-hina naman ang rupot ko. Ano na kasi wala ni mamo. Hinir, dadakam hot. Tagal itong balik. Dito, pasok kami. Gagmay na kung yan. Ano say? Tuto na oy. Balot. Balot mo yan. Ay, kuha ka ng bayaran. Oh, sa naglubog. Damit na kayo ni Day. Lumubog na. Nalipong na na ba? Nga ng kambyo. Ay, salamat. Akong 500. She didn't give me yesterday. Ah. Ako 500. May 500 ha. Nakulang. Oh. Di siya bigay kahapon. Happy-happy? Ibalitaan na ka ni Paula. Kasi nakadaog. Sa dire nga naagya mo ka diha nagtindog ba nakakandang. Ito sa lupok ka green. Ato dito. Lupit. Oh, di ka balitahin Paula. Wala pa. Kasakuan. Sanga lang. Kung pareha kaandang ba? Si Paula napilihan kita na ko si Paula nga. Kita kayo yung ulo diha nagtindog katubang tayo. Claim na to niya ron. Awak ko siya. Awak ko siya. Ha, kaong ka. Nakaya. Ay, telepon na. Nana siya balon sa Lunes. Awak ka sila mo, no? Oh, kahapon bayad. Tapos hindi ako binigyan kulang 500. Kunin ko ngayon, be. Bayad din ka. Kung ano nang lista na ako na, no? Wala. Absent tagapon ba na? Nakatimayet. Ano tandang siya niya? Naman kung usap sa yung mama sa 100. Sige. Oh. Kaya na lang mayari. Parang Oh. thank you. Na. Ko yun. Nakapagay sa kanday. Thank you, ha? Say hi to my vlog. Na hi, Pinoy Rob. Uy, I will not like your videos in TikTok. Yung TikTok din siya. Oh, yeah, that. Yabli, diba? Gusto kayo mga itong videos, ha? Wala pa ikaw kayo. Yan na. Oh, yan na. Oh, kain na. Pahalang, dili. Dili, order pa na. Diyan na ako nang kita. Halang, dili. Halang, nay. Ay, dili, halang, nay. Hey! Ano din, bay? Badred na may kulang. Banjo! Ah. Takay, sakay. Dili, ani halang mo, Pem. Out ka, bay. Bay. Ikaw na niya.
Sabi ko Ang na. nandun ko, bakter mo. Kita kong tiyan ba? May nandun ko. Jumar, gipalakaw sa salong. May buos. Ikaw? Jumar, sobrang ko ikaw. Ikaw? Ano po nga manok? Sa tiil. Ang salong kawayan. Gipalakaw niyang manok. Tiil. Ilatang ko yung adobo. First, matulog kong cocktail kay may mantil sa bukid nyo. Ano na kay Kwan, kato kay adobo ba? Diyan ba ito sa grabahan? Kabahan yan. Parang Wait na. Ayun. Ayun. Ang malit, ay ko. Ay, mga Wow, you're so pretty. Close your eyes. Close your eyes. Ano lang ako, relax lang. Mayat. Sama ka dito, love. Ganit ka na. Ito niya na. Ito. Close your eyes lang. sabi nila yung mabit. Ano lang, oh. Lakas na yan. Wakas na nila. Tay, Wait ka. karon tusok na dito tay ha. Ato po niya. Balay. Ang pataba, masel. Kalabaw, masel na sel. Hindi nun niya, katalbaw niya. Sa iya. Sige naman to siya ingon kasi lang daw kumaglen at bumpin. Provide na daw na ako. Di ma? Dili na daw kumaglon ni nang hulsulta kaya ako sa iya din kaya maayo din. Mo. Ako gyud ha. Look up, look up. Look up, look up. Tulo. Muna na yung premyo. So, wala ka ikaw. Oh, 50 na. So, ano na lang yung 50 na. I-claim sa pa. Ate, Oh, ako live? no, YouTube. Yes. No, it's not live. Hindi ka daw. Unya na, ini ka man. Paggawat ka Ano niya. ba itong trend? Pinoy rap. I already said it. Yes, yung Ma'am Kalonde, mama. Linya, sir. Guwapa ni mo. Ito kay papa ni mo. Pahan ni mo, baby. Iwat ka sa. Wala pa na live. Like mo. Tapos comment. You comment in the comment section. Sudan si Mama Lola. Sige, dali na. Ito account zero live. Account wala pa na live. Only zero live. You like it. You, like and comment and share. Oh, tika, bahaya pa. Mata si mga apo pa. Ngala ba yan? Kita mo na ano sa mata. Guwapa, sige. Anjo! Sige, guwapa kayo ka sige. Piyong. Right, piyong. Wala, hindi kan magkano gani siya. Klaro kayo. Ano po na ni Adto? Naunsa kali? Ayaw lagi ko na yung kung dili ni mo masunod-sunod di mong mangod. Panguli na lang mo, be. Ay, Wala, mali. guwapa. Ay, kuha niyo mo mga wala. Tungkol mo. Asa mo pandi ay? Oh. Oh. Wala pa. Dali patay. Pinalapay pinatakla. Nagwapa ni mo sige, oy. Lami ang pork. Kisa ng hero? Na selfie. Ay, sus. Hello.
ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਕਦੋਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹਦੀ ਲਾ ਦੇਣਾ ਹੈਗਾ ਕਿਸੇ ਕੱਲ ਪਰਸੋਂ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਪਰਸੋਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਕਿਸੇ Trabaho na mga kusinasin. Daw. 15 12 13 di pਰਸੋਂ 11 Amo sa iya. Mukuan pang ikuan Rob. Kasi iandam landaan. Kaya pag mangutana, Nanay Riri. nanay mga kuan pinsis Dili ang na ingon, yadaw sultan. Yadaw, sa tayo nga na. ਇਹਨੇ ਉਹ ਦਿੱਤੀ Nahinayan ba? Pag na ikuan budget, ipakita. Dari na kung matakot sa Malaysia lang. Uy, trabaho pa na, tapos na pag-uon. Kuha naman galing kusina. Saan pa rin mag Tingog na lang. Sige, sir. Grace. ਰਾਤ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਰਾਤ ਤੱਕ ਮੈਂ ਕਰਦੀ ਆ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕੋਈ ਲਾਈਕ ਤੇ ਇੱਕੋ ਕਮੈਂਟ ਉਹ ਵੀ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਪਤਲੂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਇਦਾਂ ਹੀ ਸੀਗੇ ਉਹਨੇ 3 ਸਾਲ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਪਤਲੂ ਮੁੰਡਾ ਆਇਆ ਪਤਲੂ ਐਸਾ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਗੱਡੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਆ ਜੀ ਵੇਲਾ ਇਹ ਕੋਦੀ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦਾ Ako ba ko? Abot itong video. ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਣੇ ਲਾਉਂਦਾ ਇੱਕ ਭੈਣ ਦਾ ਮੁੰਡਾ Ikot sa mga sa mga. ਗਗਨ Alay gusto. Kami deh, kung dagko ng responsibility, ano na ko gahin. Hindi ko kapag nakalagay mo naman tayo. Ang sakit na sa ko. Yung kaduwa. Tingala ko ano man. ਲੋਕੀ ਸੁਣਨੇ ਵਾਲੀ Pao, pagpapla ko, Pao. ਉਹ ਦੁਕਾਨਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਕਿਰਾਇਆ ਦੀਆਂ ਲਈਆਂ ਉਹਨੇ ਪਿਆਜ਼ਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਹ ਚਕਾਤੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ Ano man yan? Ulo? Saan may pa ito, Ron? Ito yung siya pinagpaluto kada ano ulo, pero hindi ko pinuluto na. Wala, ਅਬੇ ਵੀ kapit eh. ਪੰਜ ਛੇ ਖਾ ਰਹੀ ਆ Alam niyo? ਕੀ ਆ Alam? ਉਹ ਗੱਲ ਤਾਂ Kita ko mga lawat. Naman ako tambal. Niya gitulog na ako. Oh, init. Yaw diha. Ulay sa hapon yan na. Pag inom na ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਜੇ 5-7 ਵੇਲੇ ਬੈਠੇ ਹੁਣ Kaon ka. ਦੂਆ ਕੇ ਦੇਖੋ Kaon ka. ਮਾਮਲੀ ਮਾਮਲਾ ਲੱਗਣਾ Luto tag pork. Ay nga, bukod ang gahapon. Luto tag Pinita gahapon barbecue. naman. Kalit talaga. Kaon ka. Mo siguro tayo nakasumpaw sa kuha. Mo siguro niya akong libati ron. Eh, init kay kagahapon niya. Naulanan ko ba ko no? Nalaba pa dyan ko bedsheet. Iyan na, dito. Buloy. Wapa ka isa. Be, ba't hindi nakita yan ni Nang Nang? Wala lagi ka ni-report kay Nang Nang. Awa daw ko, be. Daw ko na plato pa. Oh, na. Ayang ka. Oh. Why you're so beautiful? Can I kiss you? Can you kiss me? Oh, kiss para Nang Nang has a kiss for Kinapon. Wow! Narapo pa. Hindi, na daw red. Patay na, Andres. Ma. Ang binalabi. Sino na nagikuha sa kuwan? Ano kayo na nakuhan? Kasi wala, kasi kung pinatanan, Oh, bigit nan. Kakinsa na. ano lalan niya? Nasabi? Pabalik nasabi? Balik na dito. Nakubi na, malakit na giingon. Asa na palit. Tayo, di ko sa mga pilalay. Na malakit daw.
Dali ka, Haning. Thank you, Pinoy Love. Please follow, please subscribe, share, and like. Ulan niya sa dito sa. Dito na balay ka kasi nakakulit eh. Parilis niya. Then, Support. Bakit? Wala dito na. Kanang hirap pa lang siya. Ano ba na lang yung kanilin mo? Kung na, ginasay rin gusto ko bayaran. Hindi kaya lang siya. Masuklat yun ang katong nabanggaan siya. Bakang wala na siya rin. Kaya niya lang ko. Ah, buka. Kaya, nag-iwan lang ko at yung 1.5. Tara. Ikaw na dahalat ito. Oh, ito. Thank you. Yan na. So, good morning, Pinoy Rap, Kabuhayan Special. At andito na yung bago nating nanalo ng barbecue, worth 50 pesos worth of barbecue and 50 pesos cash. Hindi ka pa. Say thank you for the barbecue. Thank you sa barbecue. Nanalo, subscribe. Oh, share. Please subscribe, share, and like. Thank you. Thank you. Nahihiya siya. Naka-uniform pa. Nahihiya siya kasi naka-uniform. Nakuha niya! Uy, ibayaran niya ang barbecue? Asa man? Wala sa extra. Nahiram ka sila siya. Nahiram ka. Ha? Ambi to mo kalinbe. Butang to tire. Kaya pagkaroon ko taawar ang gaon kayo. Yeah. Help. Siya nagpatuhod ko niya. Pagkaroon ko siya. Oh, matuwad ka diha. May paketihat pa sige babagay karana ko. Wala daw sila. Oh, yung sarili mo pagpalit na ganina. Ako, malagkit. Wala daw sa kumpanya. Ato ang ate nito. Nakalibit ako. Ano? Isa. Ate Bres, what may klase guma? Kira ha? Wala. Wala pod. Bubbles! Kapatid ko daw po wala to pangalan. Practice yun ka. Kailan ako plat. Babo!
Gibalin mo, kaya napagod. Ako na rin ang pinigiraran sa sakyan. Ano eh, arang-arangan na, baktanan na, arang-arangan na. Ay, naka-vlog. Supervisor man eh. Daog na naman si Paula. Kano siya ni? Daog na siya 100 worth of barbecue. Si Andang, ayun si Paula. Natuwa na Mars, upload na. Yung hangnaw na wala na upload. Pag mapilian sa video. Pag mapilian ka sa among partner sa US, daog ka o bali 50 na barbecue, bali 50 food na cash. Yes, naku. Buy it and win. You buy barbecue from Giselle. Alang ni, Paul. Atong pag-iw na to, atong ito medyo happy to nila nga mabusa to nga nagod. Kunto ka na lang Hala? Sige. O ana, oy. Kanina na si subject mo. Asa na sige. Asa? Eto. Kumanaw ka ina. Ganyan, kita mo ka ba? Ayan mo tutiro. Mark, sila rin dapat feeling kami ano. Yes. Min? Napakagiro niya. Pwede. 20? Hindi dapat, hindi dapat. Ta, Stop na siya karutan, no? Lucy ang kay Sinta niya naman kay Lalaki. Ito ko pagayuan sa tuwan. Sakit. Iyon na ko yan, amot na. Magpapanood na daw. Nabili na ito pa sa Tanan. tuwan ko na kuha nga to. Sa tindahan na. Uy, dog daw. Ha? O, tama, pag mag... Luto ba na, limaw na tag... Yan, ate. Kasi mo rin na. Taurus represents karma in the zodiac. Sige, narito na rin. Anything you do, Yeah. then will eventually come back to you.
Don't show off to a Taurus. They're not materialistic and they don't care. Type, Taurus are cool because hating people. They just cut you off and continue with life. Taurus like a lot. Oh. Ha? Wala ko kabalungan. Oy, si Pilit! May nagsunod-sunod. Alang ka? Asa ka? Luto na! Oo, lumot ko ni. Sino ka taday? Ano man day? Ha? Ano man? Asan yung dulaan eh? Asan ang ka? Magawan ba? Alang niya? Bakit pagurangan natin? Ikaw? Oh, Uy! Kabayo. Kasi gusto kita ng ngani nagkadatandamnan. Walang mabig siya. Dikti. Wala na i-cover niya? Kaya. Ya.
Ano yung pinangalan ko, Chris? Ay, kang pinangalan. Raya. Uy. Hindi pa di bayaran? Gatong pamagahalin. Uy, hala. Yung panumbag to. Kalayo di alam. Ayaw ba? Habo. Ano nang bata? Isa ng batas. Isa man ang batas. Tumbos, katkat sa diraan. Nukso siya, hawid siya sa kalambong. Hulog akong cellphone. Ay, balaw bukod punit. Ha? Ha? Tulion, tulion. Kung anak, kung bitaw ng tanang kung gamit ron kayo, sige na ko badlong. Ayaw dong. Kaya na ako cellphone ba? Sige, ayaw dia kay mangawi itong bata. Oy, ayaw dia kay mangawi ang bata. Silipat to si Jiggy dito. Allah, ako si Ibn. Siya itong bata ka itong kalit na lang ulat. Subuan ako ng sige. Wala! Wala! Sayaw mga toy. Ale! Damog ka sa white. Lata, Dali! Dali yan. Toy! Patay mo liba. tas, ako niya siguro na. Gamot kayo sinid sa Hindi kagigis. kasi dali ni Rocky ang ano niya. Wala, bulag mo sila. Nagulat naman sila. Nagulat naman sila. Uy, Ben! Hindi lang! Ako day. Toy! Mga toy! Sayaw mga toy! Ubagan toy! Dadoy na hubag kayo! Among beleng! Ang among Dili beleng! na diya ang bata. Mangawi na itong bata. Galit at panong ulata itong bata ba? Yapak si Ilam. Isa ka itong bata ato. Mo to siya, anay ikudong, ginsay mo mama. Kay akong tanong kay ang cellphone. Hello. Dumata! Shopee. Ang coloring niya itong pula. Halang dili. Dili tanah ko sa halang, ko kasi dili halang. Ikuti, okay.
Sige, masabaw lang. Wala sa ano, Len. Sabaw. Kasi kay kimukha mo lang sa maura. Kasi ikaw, disigyan mo sa bawra. Wala sa ano, Len. Disigyan, di mo sa bawra. Uy nga, may ngon joke pansit. Asa? Sabaw pansit na yaka. Figure, figure. Tanggol. Figure. Si Tanggol. Lalang. Okay. Ano kung kanyo ipaluto? Hindi mo tanda? Yung gulay po ni Ron. Te, uli mo dito, te. Patulog mo, te. Patulog mo. Ang ita mo pagkaon ninyo ka. Ito sa tano ninyo. Oh, pagkuha mo dito, ila, ante mila. Oh. Oh, kuha ka birds, te. Birds, te. Ang isa, saluhon ninyo sa kanan ng isa timplaha para kasike. Butan to sa imo kung tumbler. Uy, ako lagi na imong shoes. Tag how much? Ha? Tag how much? Wala lagi ko na magpili. Shopee.
Ina ko ni ano ba? Si ano ba? Hindi na dira na si Mati si Ini. Amo lang ha, mo bakante. Ay, maray gyud ni mama ko dili ko ka. Say ma, wala si ate, nagkuha ng gatas. Analakaw na dito. Na, libriha dyan na disa. Hi, ate. Wala dito tira ado. Ay, mati ka. Ano ni? Ayun, init pa. Uy. Libre si Gracia. Huwag yung bili ni Hala ka sa? tao. Sihalan ka, tao. Nagduha lang sa mga kaya mahal. Lako na ate. Lako ate. Meron na gid siya, uy. Pita, pagitudlo. Nabukal si ate. Well na. Unong te. Eh, sa Pinipapintingin sa butangan. Dali ka na. ato dala ko. Ato dala ko. Tulo, tagtulo ito nga kay dagko man ang mga kilo ba. Ayaw na napag-init-init. Kaya na ako customer ba? Pakuri ninyo, uy. Kaya mo na itong ganito na ulaw kayo gawas-gawas. Ha? Ito na? Oh. Salamat. Kita na mo ha? Ay, utang si Oliver. Wala gibaydan na niya kapon. Pwede lang utang ha. Labi na ka isang din sa kalikod. Muna lang na imong ulo, sir. Lumuhat ko. Usa sita. Kilo. Orientar ng tanong. Hoy! Isyuso yung bataan niyo? Wala may termos na siya. Ah, dala na ko bukit. Kay kato ako manghod na ako ng anak. Manghod na ako bagong anak. Tahan ako sa bukit mo. Dala sana. Kulay ko ano na. Ako man ang isa.
Nak, pahay kong tubig dito sa tumbler, nakbihaw na kayo. Ano ba rin mo anak diha? Wala man ko diha? Wala ko sa ikuan, Debbie. Bigyan mo sa ito. Naganda ko na nanunulan mo. Lagi na pagtubig. Lagi na pagtubig. Wala yung mama, lagi na pagtubig. Lagi na pagtubig mo, mama. Mana nagkuhan na ka? Ano po ba? Ilan na nila? Asa na ka? Nagkaon na ka? What? Nagkaon na ka? O, patong internet, be. Gapot ang tumbler ni mo. Thank you so much for the support. Video-video man pagbuang mo. Yes. Sa'yo lang gapon niya. Okay na ko ni ginaluto ka na. Buti na yung pork ang balik. Bali nang guna na ako. Ang gapit kay. Matuog na sa cellphone ko. O, na Shopee delivery, oh. Pero when nagyaw yung same jacket, 500k kaayo. See? Pero when Yeah. pag-abot, kasing pangitag tila. Receipt. May receipt. 500 kaya pag-abot sa jacket. Mururag ka ng... Gawin tayo tayo. O gapo, okay. Atang 150 ra. Yaw yung kasi Chris Lee. Balo pa lang ko pa. Palitan na ang jacket. Tulo pa ka book na yung Ikaw, ano 500. ba kate? Natin, ikat-kat na di ate, oh. Na, bakit ka sa ring nagabok? Grabe na na kung sinagit. Kahit it kayo. Drake. Oh. Ay, grabe na na kung sinagit. Murag-wara ka nakadungog. Tingnan ganyan ako. Panguli mo dito rin. Kasi sa ako'y manervyos ninyo. Aba naman itong mo siya nagpabadlo. Hindi ka lang ito nagpabadlo. Ba't lagay na ulan mo doon pa siyang no? Ito siya rin. Ito siya rin. Aram kang gabuka. Gusto siguro niya. Yan ang... Hoy! Hindi mo mga tutugtog. Dili mo magkahan ha.
Nag, magwapo. Wala ka lang manding. Oh, pag pride. Oh. Ito Sara yahan ko. Ito lang rin, pwede lang mag-try. Hindi talaga si Bang Halang. Talaga. Ako ka. Lango! Le, lakaw na le! Ano ka na? Alam? Sir, Oh. ano ka bilang ganito? Paano mga bata? Oh. Le! Oh. Dali, dalaan na. Dalaan na yung porpon. Ako dalaan na ako. Asa man sige? Asa ko gatas na? Adi, kana. Yan naman sir kayo. Ako sir. Ratod lang ha. Malimot ang usahay. Kanira? Lima. Halang ne? Okay.
Ano man tay? Ano naman? Asan yung dulaan? Asan ang ka? Ginagawan ba? Alang niya. Bukit pagurangan natin. Ikaw? Oh, sir. Uy! Iya, gitu. Ini ganyan kabayo. Kasi masih nakita ni ngani nagkadatandamnan. Walang siya. Dikti. Wala na i-cover niya. Kaya. Ya. Ay, yung pilang lang sa Chris ay kang pinahiti. Kaya. Uy. Dili pa day bayaran. Latong pamagahalin.
iyak ko nga para sa iya ang inyo kung masaligan para sa iyang kainguhan pinahagi sa Gcash access kadaling katabang 0926414911 inin akong pagkanyaw kinasing-kasing na hinaot dili ninyo lain ang pagsabot bisan sa sintagos lang dako na kayo ng kapag Karo mo dito sa flow na. Uy, hala. Yung panumbag to. Kalayo dia lang. Ubos. Ayaw bang habo? Ano ka? Ben, Isa lang batas. pakadala. Isa man ang batas. Tumbos, tatap sa diraan. Lukso siya, hawid siya sa kalambong. Hulog akong cellphone. Ay, balaw bukod punit. Ha? Ha? Tulion, tulion. Kung anak, kung bitaw ng tanang kung gamit ron kayo. Sige na ko badlong. Ayaw dong. Kaya na ako cellphone ba? Sige, ayaw dia kay mangawi itong bata. Oy, ayaw dia kay mangawi ang bata. Silipat to si Ziggy dito. Allah, awas ibig. Siya itong bata atong kalit ang kurang ulat. Subuan ako ng ticket. Wala! Wala! Sayaw mga toy. Ale! Damog ka sa white. Lata, magaglat. Dali! Daniel. Toy. Patay mo ni ba? Tas, flow na. Ako niya siguro na. Gamot kayo si sa Hindi kasi kagigil. dili niya trophy ang ano niya. Wala, bulag ko sila. Nagulat naman sila. Nagulat naman sila. Uy, Ben! Hindi lang! Ako day. Toy! Mga toy! Sayaw mga toy! Ubagan toy! Dadoy na hubag kayo! Among beleng! Ang among Dili beleng! na dia ang bata. Mangawi na itong bata. Galit at panong ulat itong bata ba? Yapak si Ilab. Isa ka itong bata ato. Oh, to siya. Anay, ikudong. Ginsay mo mama. Kaya akong tanong kay ang cellphone. So, good morning, Pinoy Rap, Kabuhayan Special. At andito na yung bago nating nanalo ng barbecue, 50 pesos worth of barbecue and 50 pesos cash. Hindi ka pa. Say thank you for the barbecue. Thank you sa barbecue. Lalo, subscribe. Oh, share. Please subscribe, share, and like. Thank you. Thank you. Nahihiya siya. Naka-uniform pa. Nahihiya siya kasi naka-uniform. Kaya! Uy, ibayaran niya ang barbecue? Asa man? Wala sa extra. Nahiram ka sila siya. Hiram ka. Ha? Ang bitong kalinbe. Butang to dire. Yan, pakaroon ko taawar ang gaon kayo. Yeah. Help. Siya nagpatuhod ko niya. Pakaroon ko dito. Oh, matuwad ka diha.
Pakitihat, pasigi, babagay, karana din. Wala daw sila. Oh, lagi sa rin mo pagpalit na ganina. Ako, malagkit. Wala daw sa kapatid. Ito ano ate nito? Nakalagay pa kung ano. Isa. Ate Bres, what make klase guma? Kila ha? Wala. Wala. Ud! Bubbles! Pag-practice ko daw po wala ito pangalan. Practice ka. Kailan ako plat. Babo! Ang ibalin mo kung napagod. Makadaw ka! Ikaw na ka na makapit, sudan! Balit makakaon ka, makadaw ka dito kay nanang. Sana ako Bite in, win-win. Oh, ana. Ano yung feeling mo? Ato. Ano? Upare! Tapo na ko. So, itong TLCL. Sila ka mo. Sir, what? Magkaroon ka sang TLCL. Bye-bye! wala ko itong tili. Upaw, wala. Sila itong laguman. Ay, nadi mo karon tay. Ay, nadi mo 52. Pero, kuwan, bulan, pagkakon ako. 51 pa ka. Hindi lang mo ko utang ko. Pero, 8, hapit na. Gani, September 8. Awas si Sigitin. Dala-dala naman niya. Nak, ipaano dali ka papatukan bi. Ha? Uy, mawala. Ito lang ginadala. Kasama ba na? Kumay? Isa. Sus. Ano ba ito? Anak dia, oh. Ikabu! Nak, Ikabu. anak dia. Gunit dia. Dala tong pork diri uban ba? Dire, ubi. Anak dia gunit. No. Ganit. Nya magtindog ka dire. Wala lang tindog. Wala magbiduhan. Ayo, anak. Anak ba, anak? Anak, sige. Gana. Ang naong ba? Nagkuba. Nagkuba ko nang naong ba? Nagkuba ko nang. Ate Hiu. Uy! Asa na yung mga... Buwan, asa yung mga Be. Ikaw na ko idar ng balay dali. Baba. Isa! Sabi ako. Tapos Abdi kayo siya mukha, Chris. Bi ako. Ay, Abdi kayo sa dali. Siya mukha, bi ako. Biyak ko. Eh, bunalan ako sa kira. mama lagi ko to papa dito oh. Patong hotdog dito ka. Muna akong giingon. Ako guys sudlanan dito be. Butang na guys sudlanan.
Inay, butang dog license na nanta. Ay, Ay, na, dali na, oh. Yan, sige, ay. Dali na. Gentleman. Gentleman ka, sige. Matarawal suot, ha. Gentleman ka, sige. Ay. Nako. Ang flower si Dio? Flower ba? Ito na o yung gilabay? Gentleman kayo. Dagan-dagan yun siya di mo kuha sa ano. Abi na, abi! Da! Abi, be! Batod na dito kay Papa, oy, napaluto na daw pa. Eh, wala pa na import, isa. Sakin sa Pati supi. Uy, ginawa ko sa timaan. Uba ka nagkakunan. Abi! Isa! Ang nagkukaraw ka dito sa ngayon. Yan, naka-loaded pa. Diri mo mga on sa labas. Tanaw, Paula, likod-lingkuran ran, kadaog. Tiga siya, wapagod na kadaog. Wala na siya bang kumakaon. Dito, bantang dito. Ay, si Dip. Kasugdan siya ang wifi nga, 100. Pupos sa wifi dyan. Luto! Yan ko mukha. Okay, Paula! Gatag barato! Oy, Paula! Ayun, Ayaw, tanawal mo ang Facebook. Naka cellphone? O, gitag na ko sa imo ha. Tanawa dito. Tanawa lang, good ba? Ay, sige daw po. Ayaw, Talawa lang. patanawa gani na kay gitag sa imo ha. Aw diha ka, makita. Dali ko, makita ko. Ako sa timangan ka na. Kaon ka na ka. Wa ba ko? Di ba ni Maruya? Maruya. Di ba? Ikaw po. Ayaw, tanawa. Di ba na maruya god? Kami dapat. Tang. Ay na. Mahal makatang. Kamusta na dali mo? So, atas na. Anak ko dahil sa kasi. Sabay, tatanga na. Kasi na, ulo ka Shopping na. Isa ako na dahil. Ha? Pagitan niya yung inyo ba? Waman to yung mga Facebook no. Paula Joy, mas tama. Albante, ano to? Wala lang wifi na dali. Albacete. Natagta ka wala. Naminsun ta ka wala. Sige, malaging bayot naman. Luto ako ang sudan. Oh, nakisudan. Ay, dali, palit pa na bayot na. Alam? Lagot kayo ko sa pagpit ng binbilin. Gibutan ang lablab ng tubig. Mo pa gibilin-bilin. Yan eh. Apepe! Bilin kayo. Ano kayo ka makabayaw dito? Ha? Butang lihat. Tanawa na po. Tanawa sa nina. Gawa ya! Tubig! Mga tubig. Kabalo ka mula ba? Kabalo ka mula ba? Di ba dili? O, kita mong labanan. Mama, o. Ano magkukugawan? Kami na video na video mga plastar to no. Ano ha, nililaptan. Dili lang butang. Di baka makita o. Oh, worth of barbecue. Ang tanan? Dili, kwan. 50. 50 pesos na cash, 50 pesos worth of barbecue. Ato si mamalula doon. Tapos mamalula doon gano'n. Pwede na, mamalula. Ako yung nakadaog. Ito, atraka na po doon siya. Kato may agit yan na. Talaga. Sige, ma. Ka mag-make up ka? Huli ka pa! Hoy, dili ka mag-thank you. Wala pa tanaman. Kung i-claim na nanin mo, mag-video pa ta. Ay, kwartain mo dali. Dapat ako na dapat. Ay, excuse me. Excuse me. Good, ninyo. Excuse me daw. Bawa o ako. Da. Ibat. Hoy. Excuse me. Sino gina siya? Sige. Nawaw. Digi. Anong nag-absent ka? Ay, Ang gabi na
class today? I don't know. Chat si ma'am. No class. Sige. Sige. Pino ka daday ba? Ay, wala baba, oy. Ay, wala baba. Baba din Wala, ka. wala na yung baba. Tama, ito din. Oh! Pagdalay mo kanon ha. Hoy, hatod ni dito mo! Dito na, iris di ang papawa na ng klase. Sino yung magaling mo niya? Kapoy nito. Napsan dito, kapit. Ay, kaya ginawahan ay na. Nay. Ay, kaya ginawahan ay kaya iyang papa nang andoy di kahatod. Kita kahatag mo dito ginawa siya. Dati, para di makahatod. Sige, dali, kaunta dali. Ito na dali. Yan lang sa ka. Pwede nag-pork. Isip niya. Luto na. Luto na, te. Lapan. Da. Imo, tatil man mo no. Ito, telyo ko. Ano pa? Patay. Ano ni ko makanto? Apa? Ano ba halin niya? Ano nila? Magmas na gud lagi ko. Ambot. Hindi naman ang rupot ko. Wala ni mamo. Hinir, tata mo. Ito, pasok kami. Gagmay ako ngayon. Luto na, oy. Balot na yan. Ay, kuma na ng darat. Oh, sa naglubog. Kami na kayo ni Day. Lumubog na. Nalipong na na ba? Nya ng kambyo. Ay, salamat. Akong 500. She didn't give me yesterday. Oh. Akong 500. May 500 ha. Nakulang. Oh. Hindi siya bigay kahapon. Happy? Ibalitaan na ka ni Paula. Kasi nakadaog. Sa dire nga naagya mo ka diha nagtindog ba na kandang. Ito sa loob ka green. Ato dito. Lupit. Oh, di ka balitain Paula. Wala pa. Kasakuan. Sanga lang. Kung pareha kandang ba? Si Paula napilian gitag na ko si Paula nga. Kita kayo imong ulo diha nagtindog katubang sa claim na to niya ron. Awak ko siya. Awak ko siya. Kaong ka. Nakaya. Ay, telepon na. Ay, nanay kay balon sa Lunes. Awak pa sila mo, no? Wala. Kuha po ng bayad. Oh, kahapon bayad. Tapos hindi ako binigyan kulang 500. Kunin ko ngayon, be. Bayad din ka ako. Ano siya nang lista na ako na, no? Wala. Absent tagapon ba na ba? Nakatimayat. Utang daw siya. Naman kung utang sa yung mama sa 100. Sige. Oh. Kaya na lang mayari. Parang Oh. thank you. Na.
yun. Nagpapanda sa banda. Thank you, ha? Say hi to my vlog. Na, hi, Pinoy Rob. Uy, I will not like your videos in TikTok. Yung TikTok eh, siya. Oh, yeah, heart. Yabli, Dwaida. Ikaw, sige, ay, kudraan. Gusto kayo mga heart of videos, ha? Wala pa ikaw kayo. Wala na. Oo, dali, oo. Oh, Tapat na. kayo. Luto na yan. Oh, kain na pa. Halang, dili. Dili, order ko na. Diha na ako ng gito. Halang, dili. Oy. Halang, nay. Ay, dili, halang, nay. Hey! Ano din, bay? Badred na may kulang. Banjo! Takay, sakay. Dili, ani, halang mo, Pem. Out ka, bay. Bay. Ang nandun ko, bakterya. Kita kong terba. Ang nandun ko, Jumar, gipalakaw sa salong. May buwan. Ikaw? Jumar, sobrang ko ikaw. Ikaw? Ano po nga manok? Bakterya. Ang salong kawayan. Gipalakaw niyang manok. Bakterya. Tatang ko yung adobo. First, matulog kong cocktail kay may bakterya sa bukid nyo. Ano na kay Kwan, ikato kay adobo ba? Diyan ba ito sa grabahan? Kabahan yan. Wait na. Ayun. Ayun. Ang malit ay ko. Oh, mga Wow, you're so pretty. Close your eyes. Close your eyes. Naana lang ako, relax lang. Mayat. Sama ka dito, love. Ganun ka na. Ito niya na. Ito. Close your eyes lang. pagod na yung mabit. Naana lang ako. Look at me. Waka na niya. Tay, karon tusok na dito tay ha. Ato po niya. Balay. Ang pataba kasi. Kalabaw, kasi na sir. Hindi niya, kasi katalbaw niya. Sa iya. Hindi naman po siya ingon. Nagsilang daw kumaglen o kumpin. Provide na daw ng kaponsina. Di ma? Dili na daw kumaglon. Ninangulunsulta. Kaya ako sa iya. Di kaya maayo din. Mo! Ako ingon ha? Look up, look up. Look up, look up. Tulo. Muna na yung punyo. So, okay. Diba na ka isaw. 50 na. So, ano na lang yung 50 na. I-claim sa kwarto. Kape. Oh! Ikaw live? No! YouTube! Yes. No, it's not live. Di ba daw? Unya na, ini ka man. Paggawan ka Ano niya. ba itong trend? Ano pangalan? Pinoy Rap. I already said it. Kuya, si Ma'am Kalonde, mo? Linya sir? Guwapa ni mo. Ito kay papa ni mo. Paha ni mo, baby. Iwat ka sa. Di! Wala pang live. Like mo. Tapos comment. You comment in the comment section. Sige, alam ka. Ingko diri ah. Sige, ingko diri ah. Sudan si Mama Lola. Oh, ingko sa. Sige, dali na. Ito account zero live. Ingko dira ah. Ito wala pang live. Only zero live. You like it. You, like and comment and share. Oh, tika, bahaya pa. Sama pa. Wala kasi mga apo ba? Ngala ba yan? Ha? Makita mo na ano sa mata. Galang sa kaya. Guwapa, sige. Banjo! Sige, guwapa kayo ka sige. Piyong. Guys, piyong. Wala, hindi kan magkana gani siya.
Klaro kayo dito. Ano po na ni Adto? Naunsa gali? Ayaw lagi ko na yung kung dili ni mo masunod-sunod di mo mangod. Pauli na lang mo, be. Wala na kwarta. Ay, kuha ni mo mangod. Wala, tungod ni mo. Asa mo pandi ay? Oh. Oh. Wala pa. Dali tatay. Pinalapay pinatakla. Nagwa ka ni mo sige, oy. Lami ang pork. Isa ng hero. Una senti. Ay, sus. Hello. ਇਹਨੇ ਹੁਣ ਦੇ ਤਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਆ ਉਹਨੂੰ 500 ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਆ ਗੱਲ ਸੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਕਦੋਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹਦੀ ਲਾ ਦੇਣਾ ਹੈਗਾ ਕਿਸੇ ਕੱਲ ਪਰਸੋਂ ਦਿੱਤੀ ਆ ਪਰਸੋਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਕਿਸੇ Trabaho na mo ako si Nasel. Daw. 15 12 13 ਦੀ ਪਰਸੋਂ 12 Amo sa iya. Mukuhan pang sikuan, Rob. Basta iandam lang daan. Kaya pag mangutana, Nanay dili. nanay mga kuan pinsis Dili na ang ikuan. ingon ya daw sultan. Ya daw sa tayo nga. ਇਹਨੇ ਉਹ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਸੀ Hinayan ba? Pag na ikuan budget, ipakita. Dari na kung matapaw sa Malaysia lang. Uy, trabaho pa na tapos na tagoon. Kuha naman ganing kusina. Ikaw pa rin mag tingog na lang. Ah, sige, sir. Grace. ਅਰਾ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਦਾ ਤੱਕ ਮੈਂ ਘਰ ਦੇ ਦਾ ਆਪਦਾ ਕੋਈ ਲਾਈਕ ਦੇਖੋ ਕਮੈਂਟ ਉਹ ਵੀ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਕਦੋਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਇਦਾਂ ਹੀ ਸੀਗੇ ਉਹਨੇ 3 ਸਾਲ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਪਤਲੋ ਮੁੰਡਾ ਆਇਆ ਪਤਲੋ ਐਸੇ ਲੋਕ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਗੱਡੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਆ ਜੀ ਵੇਲਾ ਇਹ ਕੋਦੀ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦਾ Ako ba ako? Abot ito dito. ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਣੇ ਲਾਉਂਦਾ ਕਮੈਂਟ ਦਾ ਮੁੰਡਾ Ikutin mo sa pulo. ਗਗਨ Alay gusto. Kami dahil kung dagko ng responsibility. Ano na ako pwede pa gahin? Hindi ko ka pala mo tayo. Ang sakit na Sa lang po. siya. Hindi ka duwa. Tingala ko ano man. ਲੋਕੀ ਸੁਣਨ ਵਾਲੀ ਉਹ ਦੁਕਾਨਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਕਿਰਾਏ ਵਾਲੀਆਂ ਲਈਆਂ ਉਹਨੇ ਪਿਆਜ਼ਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਹ ਚੁਕਾਤੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਹੋ Ano man yan? Ulo? Saan na may pa ito, Ron? Ito yung dati nagpaluto kada anong ulo pero hindi ko puluto na. Pwede, ਸਾਡੇ kapit ਵੀ eh. ਪੰਜ ਛੇ ਖਾ ਲਈ ਆ Alam niyo? ਕੀ ਆ Alam? ਉਹ ਗੱਲ ਤਾਂ Ako mga lawat. Naman ako tambal. Wala na nung gusto gahapon. Nga gitulog na ako. Oh, init. Yaw diha. Ulay sa hapon niya na. Ang ko pag inom na ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਜੇ 5-7 ਮਿਲੇ ਬੈਠੇ ਹੁਣ Kaon ka. ਦੂਆ ਕੇ ਦੇਖੋ Kaon ka. ਮਾਮਲੀ ਮਾਮਲਾ ਲੱਗਣਾ Hey, luto tag pork. Ay nga, po ko gahapon. Luto tag Pinita gahapon barbecue. naman. Kalit talaga Kaon O ka. siguro ito nakasubaw sa kuha. O siguro niya akong Oh. hiwati ron. Eh, init kay kagahapon niya. Naulanan ko baya ko no. Nalaba pa dyan ko bedsheet. Iyan na, dito. Biluon. Wapa kayo ka. Be, ba't hindi nakita yan ni Nang Nang? Wala lagi ka ni-report kay Nang Nang. Awa daw ko, be. Ikaw ko na plato pa. Oh, na. Hindi. Ayan ka.
Oh. Why you're so beautiful? Can I kiss you? Can you kiss me? Oh, kiss para nang has a kiss for Kinapon. Wow! Rapo pa. Hindi, nada red. Patay na, Andres! Ma. Ang binalabi, sino na nagikuha sa kuwan? Ano kayo nga nakuhat? Kasi wala, kung pinatanan, Oh, bigit nan. Kakinsa na. ano natin niya? Balik tadi kiss. Nakubi na, malakit na giingon. Asa nagpalit? Tayo di ko sa mga pilalay. Na malakit daw. Dali ka, yan ka. Thank you, Pinoy Love. Please follow, please subscribe, share, and love. Dito na balay ko kasi na-follow ko. Ay, unang prank sa kanila. Yung parehas sila. Then, wala. Kanang hirap pa lang siya. Ano ba lang yung gagawin mo? Kung nagin na siya yung gusto mo ba yan? Hindi kaya tayo na yun. Masuklat yun ang katong nabanggaan siya. Wala na siya rin. Ang buka. Kaya, nag-iwan lang ko ako ng 1.5. Tara. Ikaw na kahalat ito. Oh, ito. Thank you. Yan na. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.